Oo nga nung nakahisgot ko aning kang Habibi, kay numdum po ka Rajuman Abi nga na viral po ni siya, gumikan kay nalambigit siya sa nalagiday kanang kairing-iring. O nag-iring-iring daw kay Filmar. Yes, Maugani may katong kanta nga, I get so weak and sweet. katong nagpanaana si Filmar sa iyang ko ano abso. Natingala man gud ang mga netizen po nato ngano katugid po na imo music. Bitaw no. Na weak good siya uy. Karon ni-react siya aning bag-o na pod nga issue ni Filmar sa kining foreigner. Kaning kang su. Oh, kay baga atong masayaran Radyo Mandong, ani atong paminawon tipik lang ni sa Paminaw iyang na to. pagpasiaw diya sa social Sige media. daw, Gawa yun ko pun Bisaya do. Ako sa una nga nagkasala ko ni kanang issue ni Filmar sa unang andi ba. Kabing mga Bisaya lagi na kinuha kong tugag tanan sakit nga tugag gibala na sa kuha. Unya karon kana siyang budget karon nga ka-issue karon. Kana ibasa nyo. Sige, tanaw na to. Kabalo ba mo ma-English? Lago tininyo ba? Paning uban Bisaya ano kay na nagigil ko ba? Grabe ka, sakit ang mga istorya sa kuha sa una. Karon, naibag ang babae nga na-issue karon, di ninyo ibas. Kingan man, di mo kabulong English. Iya ang agi ninyo. Di ka nung lakay ninyo. Mga Bisaya o yung mga klaro do. Basta bagwat nga. Ha, basta bagwat nga. Why? Mao lang na. Sige, bash pa mo. Bash pa more. Bash pa Tao na more. to daw inyong mga English. Ihang punto kamo gabi kay mo mga Grabe Bisaya mo. ha magka kanang Grabe saway kayo mo sa iya. makayubit sa iya sa una. Oo, karon. Lawom kayo nyo habang ngipanganlan nga to siya. Abutos mga burikat. Karon nga foreigner. Ah. Ligo lang daw sila. Sorry kayo ha pero kani nag-viral man gud siya. Yes. Kabalo ka unsa gipunteriya aning mga Pinoy labi na mga Bisaya tungipon sa foreigner. Oh. Pagawas aning kang Habibi Rajuman Abi Rajuman kaning 224. Ba mo man toy nakabutang sa tattoo Yes. nila Filmar og itong foreigner. Nanabay ko ana na? Nanabay sa ni hubad ana o nganong anang 2 to kombinasyon nga 2 to 4? Today, tomorrow and forever. Ay! Uy, gabi ka magka-shock ha. Hala Gabi ka. ka. Di Nakuha tos camera service. grabe. Karon pa ko kay balo na today, tomorrow, forever. Basta. Gabi ka. Grabe. Dito sa reaction. Sa Instagram man god, murag na post man god na sila today, Today, tomorrow, tomorrow, forever. forever. Oo. Ano ko 2 to 4? Oo. Di ay pa. Umauto nga. 6 to 1 dabi batig bilang.